Kay ngano bitaw wala ko niya pasakya sa iyang Ninja 1000 gahapon. Mubalos jud ko. Di ko magpasakay niya. Hayahay kayo siya, pasakyon na ko siya ani. Hanoy raning eroplano da. Lingawag yun na ko nung adlaw oy. Gikan pagugkog Manila. Unya karon pa ko naabot tong Maragusan. Tapos daghan kayo kog naagian. Bukid, waterfalls, pagkahuman dagat. Wala gyud si Papa naka-experience sa akong na-experience. Ing-ani din ang eroplano no. Hanoy kayo pagkahuman perting lingawa. Nindot pud ning eroplano bay kay mulupad bisag buhay gasolina. Biyahe na siguro ko. Basig mangitngitan ko ba? Maadto para ba kog mati? Ngey! Di ba oh? Pipip, pipip. Ngey! Ngey, mati na gyud. Dali ara biyahe unsa mati oy, sikan raman. Ing-ani gyud ang eroplano no. Dali ra jud kay maabot bay. Maayo gani kay nakuha na kong alkansya ni Papa, nakapalit og eroplano. Oh, eroplano, pero dili mo lupad kay magdagan raman ko. Diba nindot kayo? Kung gusto mo mosakay, pagdala mo kangga aron itaod sa akong likod. Napay pandong oh, original color yellow, murag imong ipon. Mao ni kusog mo dagan, pero napay ikog. Murag ikog og dolphin. Kung mabutang sa dagat, kusog mo lang oy. Oops, pero tama na. Mobiyahe na ko paulig Baragusan. Basig ipangita na ko ni Papa. Asa man ta si Charmina ba? Kanina ra ko pinangita ba? Mao po'y walay pangudto. Sige paglaag-laag. Asa ka ni siya naglaglaag bay? Nabalaka na jud kog maayo ani ba kay basig nang luot og gahapon wala na ko pasakya sa akong Ninja 1000. Moadto ko sa unahan bay, pangitaon na ko to siya kay basig mapasmo ba. Charmina! Eh! Naraday ka dire, Charmina? Pa, naalagi ka dire. Kanina ra ko pinangita nimo ba? Nabalaka na ko nimo kay wala pa kay kaon. Pasmo! Di na ko mapasmo pa kay gikan man kog Manila ni hapit kog McDo. Lami kay silag manok dito pa. Mga fried chicken tapos lami kay ilang sauce. Ah, may pagkat wadto pa kang McDo. Gipakuyog unta ko nimo kay aron makakaon pud ko atong fried chicken. Gipakuyog gihapon. Mga wala magay ko nimo gipakuyog gahapon. Ikaw rin nagkabayo sa imong motor. Ulit kay kang dako. Taka naman ka oy. Pakuyogon mo nung tatikan nya gerkilan naman to nako be nya magasgas to makabayad ta. Ngano man dig magasgas to? Makabalo man ko kadako kag tinigom. Tinigom? Tinigom dagan sa CR. Pa, kita ka na akong eroplano pa. Oh, ngano nakapalit man ka ani nga mahal ra ba na? Ha, nanghurnal ko dots. Kay kabalo ko nga dili gihapon ko nimo tagaan. Nak, pasakya ko ng eroplano boy kay wala biya ko katisting pagsakay ng eroplano kung unsay porma ana. Kay ingon sila kay Hanoi daw kay na do nya. Makitaan pa gyud ang mga view sa ubos nga mga nindot kaayo. Pasakya ko nak be, maluoy ka nak. Bitaw, unya pa dili lang kay kana ang nindot. Makita pod nimo ang waterfalls ug ang mga bukid. Labaw na ang dolphins ug ang San Juanico Bridge sa Leyte. Mao nang diti ka pasakyon. Ulit dito. Ulit, ulit nga amahan. Ni amahan. Anak diti ka. Anak mga kasaliking kawayan. Ni anak daw sa liking kawayan. Unyag mapasmo ko, mabalaka, magani ka. Butod lang na imong tiyan da. Damay pa kong tiyan oh. Nag-jumper-jumper pa jud ka. Wa kay angay, di gawas imong tiyan. Mura ka gibitok, mura wa ka gipurga. Charmina, sobra na ka ba? Ug wala ko, wala gyud ka diri sa kalibutan. Ayaw ko ikana ba? Basi kilawon ti kag suka-suka ron gigutom ra biya kay ko. Sige na oy, layo pa ako katuban, madto pa kog buhol. Bye pa. Naka, ayaw kong biyahe, mama. Masakay ko, mama. Masakay ko, na. Masakay ako, mama. Masakay ako, mama. Gusto ko masakay eroplano. Masakay ako, masakay ako. Charmina, anak. Masakyan ako na eroplano nimo. Pasakyan ka sa akong Ninja 1000. Lagi, lagi. Dili ko, putputon. Dili ko. Ikabalo kong nangatik ra ka. Sige na pa, maadto na ko. Kay magpabulkit pa ko sa atop, kay wa pa nahuman. Na, masakyan ako! Pinoy ko masakyan nimo ng eroplano nimo ha! Nabayong ko nagbato be! Ulit kay ka! Ginag pasakya ko! Di ko nimo masakyan! Nadaot ang ikog! Madisgrasya ang pani ron! Ah! Mabangga ko! Ah! Agay, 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 agay! Lagutan nimo ba ay naugbog noon ko? Da! Hunter kay kuno. Da tagami mo. Kay ulit man ka. Makabalos lang gyud ko nimo.